Dalagon ang Diyos ning matahom na usab nga adlaw, maayong adlaw kanatong tanan, akong mga hinigugma igsuon sa Ginoo ug mga higala. Ano na usab ang inyong ubos nga igsuon ang alagad sa Dios ang maguli o ano na sad kita nining manindot nga adlaw karon padayon kitang magatuon sa mga pulong sa Dios nga atong mabasa dinhi sa balaang kasulatan, ang Biblia. Praise God. Ug ang ato karon nga pagatun-an mga kaigsuonan kundi sa Ginoo o mga higala, kini ang atong mabasa sa sulat ni Apostol Pablo sa mga Kristohanon sa mga taga Tesalonica sa unang sulat sa 1 Tesalonica kapitulo 4 bersikulo 1 paingon sa bersikulo 8. Ang uluhan nini mga igsoon ang kinabuhi nga makapahimuot sa Dios. Akong pagabasahon mga igsoon, 1 Tesalonica 4:1 paingon sa 8. Sa katapusan mga igsoon, kami naghangyo og nagapangamuyo kaninyo diha sa Ginoong Hesus. Maingon nga kamo nagpakakat-on man gikan kanamo unsaon sa pagkinabuhi ug sa pagpahimuot sa Dios. Sumala sa inyo na ang ginabuhat karon. Nga unta magalabi pa gayud ang inyong pagbuhat niini. Kay kamo nahibalo na unsa ang mga tugon nga among gihatag kaninyo pinaagi sa Ginoong Hesus. Kaya ang pagbuot sa Dios mao kini ang inyong pagkabalaan nga kamo managlikay sa pakighilawas nga ang matag usa kaninyo mahibalo unta unsaon niya sa pagpangasawa diha sa kabalaan o kadungganan. Dili sa balatian sa kaulag ingon sa mga hintil nga wala makaila sa Dios. Aron walay bisan kinsa nga maglapas o mamintaha sa iyang igsuon labot niining butanga. Kay kining tanan mga butanga panimaslan ra sa Ginoo sumala sa among maligdong nga pagpasidaan kaninyo. Kaya ang Dios wala magtawag kanato alang sa kahugawan kundi sa kabalaanon. Busa bisan kinsa nga magasalikoy nini, wala magasalikoy sa tao kundi sa Dios nga naghatag siyang Espiritu Santo kaninyo. Praise God, dalagon na Dios migsuon siyang mga pulong. Dinhi migsuon sa sulat ni Apostol Pablo sa mga kaigsuon ng Kristohanon sa Tesalonica. Ang ato karon nga pagtulunan, ang uluhan nini migsuon ang kinabuhi nga makapahimot sa Dios. Akong basahon migsuon ug balik 1 Tesalonica 4 bersikulo 1. Sa katapusan mga igsoon, kami naghangyo ug nagapangamuyo kaninyo diha sa Ginoong Hesus. Maingon nga kamo nagpakat-on man gikan kanamo unsaon sa pagkinabuhi ug sa pagpahimot sa Dios. Sumala sa inyo na ang ginabuhat karon nga unta magalabi pa gayud ang inyong pagbuhat niini. Praise God. Dinhi maigsoon si Apostol Pablo. Siya pahinumdom maigsoon sa mga kaigsuonang Kristohanon sa Tesalonica. Uban mato pa dinhi maigsoon sa katapusan maigsoon kami naghangyo og nagapangamuyo kaninyo diha sa Ginoong Hesus. Praise God. So ang sulat ni Apostol Pablo sa mga kaigsuonan mato pa maigsoon uban sa mga paghangyo ug mato pa og sa pagpangamuyo, no? Mato pa diha sa Ginoong Hesus. Praise God. Mato pa maigsoon padayon maingon nga kamo nagpakakat-on man gikan kanamo unsaon sa pagkinabuhi ug sa pagpahimuot sa Dios. Praise God. Mato pa ni Apostol Pablo maingon nga kamo nagpakakat-on man gikan kanamo. Ang mga kaigsuonan sa Tesalonica maigsoon, mga kaigsuonang Kristohanon mato pa na nagpakat-on sila maigsoon nahibalo og nakakat-on sila maigsoon sama ba maigsoon sa mga tinun-an o mga estudyante nga ang kahibalo nga ilang nakabot ang ilang pagkakat-on maigsoon gikan sa mga magtutudlo sa nagatudlo kanila mao man usab ang mga Kristohanon maigsoon. Hallelujah. Nagpakakat-on maigsoon pinaagi maigsoon sa mga magtutudlo nga mga alagad sa Dios. Una maigsoon sa mga propeta ug mga apostoles, no?
Matupa nagpakatuon man gikan kanamo unsaon sa pagkinabuhi ug sa pagpahimuot sa Dios. Praise God, no? Diya sa pagpangalagad nato diya sa Ginoo, pinaagi sa atong pagkakatuon sa mga pulong sa Dios, gumikan usab sa iyang mga alagad nga iyang gigamit nga diin maoy nagapanudlo sa iyang mga pulong, kita maigsuon diha makakabot og kahibalo, no? Diha kita magpagkakatuon og sa atong kahibalo nga atong makabot atong madawat maigsuon, mahibalo kita unsaon nato pagkinabuhi nato pa. Unsaon sa pagkinabuhi ug sa pagpahimuot sa Dios. Praise God, hallelujah. So, diha sa atong kahibalo nga atong nakatuonan maigsuon, gumikan sa mga nagapanudlo, diha nato maigsuon mahibaloan unsaon nato pagkinabuhi nga uyon sa kabubuton sa Dios, unsa ang makapahimuot kaniya, unsa ang iyang asa siya maigsuon mahimuot o malipay, no? Diya sa atong kinabuhi sa pagsunod pagsugot kaniya sa atong Ginoong Dios, sa atong Ginoong Jesucristo. Sumala sa inyo na ang ginabuhat karon nga unta magalabi pagayod ang inyong pagbuhat niini. Praise God, hallelujah. So diha maigsuon sa ilang pagkinabuhi sa ilang pagtuo, mato pa maigsuon ginabuhat nila kini maigsuon ug mato pa nga unta magalabi pagayod ang inyong pagbuhat niini. So magalabi pagayod, no, ang pagbuhat sa mga butang nga makapahimuot sa Ginoo. Hallelujah. Bersikulo 2. Kay kamo nahibalo na unsa ang mga tugon nga among gihatag kaninyo pinaagi sa Ginoong Hesus. Praise God. Mato pa ni Apostol Pablo sa mga kaigsuonan, kay kamo nahibalo na unsa ang mga tugon, unsa ang mga balaod, unsa ang mga sugo nga among ginahatag kanyo pinaagi sa Ginoong Hesus. Hallelujah. Bersikulo 3. Kaya ang pagbuot sa Dios mao kini migsuon ang pagbuot sa Dios o iyang kabuot, ano? Kaya ang pagbuot sa Dios mao kini ang inyong pagkabinalaan. So ang inyong pagkabalaan. So mao gid kini migsuon nga kamo managlikay sa pakighilawas. Praise God. So ang pagbuot sa Dios migsuon nga ang iyang mga katawhan kitang mga Kristiyanon kinahanglan migsuon kita magkinabuhi nga balaan, pagkabinalaan. Mato pa nga kamo managlikay sa pakighilawas. Praise God. Usa maigsuon nga ato gyud nga pagkalikayan maigsuon kini ang sala sa pagpakighilawas. Unsa man kini maigsuon ang pagpakighilawas? Atong hinumduman maigsuon ang pagpakighilawas usa ka buhat maigsuon nga diha maigsuon sa buhat sa tao sa panahon maigsuon nga siya maigsuon wala diha maigsuon sa kaminyoon. Usa ka buhat nga tawhanon o unodnon maigsuon nga diin ang pulong sa Dios ng kapasidaan gayud maigsuon kanato sa paglikay, no, niini. Matong pasulat usab ni Apostol Pablo sa Korinto atong basahon maigsuon sa makadiyot 1 Korinto kapitulo 7, no? Nagisgot ni tungod sa unsa kini maigsuon ang pakighilawas, no? 1 Korinto bersikulo 7. Bersikulo 1 paingon sa 2, no? Atong basahon maigsuon. 1 Korinto 7 bersikulo 1. Karon mahitungod sa mga pangutana sa inyong sulat kanako, maayo unta alang sa lalaki ang dili pagpakigduol og babay. Bersikulo 2. Apan aron sa paglikay sa tintal sa pakighilawas, ang matag usa ka lalaki kinahanglan magabaton og iyang kaugalingong asawa, ug ang matag usa ka babaye magabaton og iyang kaugalingong bana. Praise God. Mao kini migsuon. Mato pa nga mayo unta mato pa ni Apostol Pablo sa bersikulo 1, mayo unta alang sa lalaki ang dili pagkigduol og babaye o paghilabot og babaye, no? Mayo unta, no? Ang dili pag tandog og babaye sa mga lalaki sa diha maigsuon nga ang mga nahibalo sa kamatuoran o na nagtuo sa atong Ginoong Jesucristo sa gusto nga magkinabuhi nga balaan ato mayo unta. Bersikulo 2.
Apan aron sa paglikay sa tintal sa pagkikilawas dinhi migsuon, gigtambag ni Apostol Pablo aron nga mahilikay migsuon sa tintal sa pagkikilawas ang matag usa ka lalaki kinahanglan magbaton siya ang kaugaling nga asawa. Usa kinahanglan migsuon nga mato pa aron sa paglikay sa tintal nga ang tawo migsuon makasala niining pagpakigilawas mato pa ang matag usa ka lalaki kinahanglan gibaton sa iyang kaugaling nga asawa. Kinahanglan nga mga asawa na lang gyud migsuon ang mga lalaki ug ang matag usa ka babae managbaton sa iyang kaugalingong bana. Mao usab ang mga babae kinahanglan nga magminyo usab migsuon aron nga aduna sila'y ilang bana usab, no, aron sa tintal sa pagpakighilawas. Ang pagpakighilawas karon migsuon sa atong panahon mo'y pinaka usa ka atong makita sa atong palibot migsuon nga temptasyon, no, sa mga tao. Sa atong panahon karon migsuon nagkabata ang mga nakasala nining mao nga buhat migsuon. Sa atong panahon karon migsuon ang mga batan-on 12 anyos, 13 anyos migsuon, ang uban aduna nay nga buntis migsuon, ang mga kabataan, no. So tungod nining mao nga sala migsuon kining pakighilawas. Tungod sa atong panahon karon migsuon labi na sa atong high-tech na nga panahon, sa atong mga bag-o nga mga teknolohiya, ang tawo migsuon, mga kabataan nato migsuon expose kanunay migsuon sa mga gadget sama sa mga cellphone na sa mga internet, sa mga kompyuteran migsuon, ilang makita migsuon ang mga pornography o mga dili maayo migsuon nga mga talan-awon, no, nga nagsugyot migsuon sa sala sa pagpakighilawas, no, tungod sa makita migsuon diha sa nasa mga internet, no, diha sa mga Facebook, YouTube, no, makita nato migsuon adunay mga butang diha migsuon nga dili maayo nga unta dili angayan unta makita sa mga kabataan. Apan kini migsuon grabe na, no, nga expose na kaayo, dayag na kaayo migsuon diha sa social media. Kining mao nga mga makita nato ang mga sexy nga mga talan-awon sa mga kababainan o sa mga lalaki usab. So kini migsuon nagsugyot sa mga kabatan-unan sa tawo migsuon ug tanyag migsuon og temptasyon sa matag usa, no, nga magpakasala nining mao nga buhat. Mao nga ang mga katawhan sa Dios migsuon, kitang mga Kristohanon, kita migsuon gitudloan gyud migsuon nga kinahanglan kita mahibalo migsuon. Kaya ang pagbuot sa Dios mao kini nga inyong pagkabalaan nga kamo managlikay sa pakighilawas. So kitang mga katawhan sa Dios kaliwala migsuon nga rampant kini sa atong panahon karon, sa atong palibot makita nato migsuon kung unsa nakadautan ang kalibutan. Kining tanan katumanan man sab sa pulong sa Dios nga mosanay ang pagkadautan ug mubugnaw ang gugmas kalighanan ug daghan man nagpamiya sa pagtuo. Mao kini migsuon ang tagna ang pulong sa Dios sa atong Ginoong Hesus nga sa ulahing mga adlaw ug anya kita migsuon sa ulahing mga adlaw sa atong panahon karon. Busa nga dinhi migsuon kining atong pagtuon nining mao nga pagtulunan usaon nga ang atong pagkinabuhi makapahimuot sa Dios. Usa niini migsuon kinahanglan nga ato giyong likayan nga kita nga mga Kristohanon mahilikay nining matang sa pagpakasala kini ang pagpakighilawas ug nga gitudloan kita sa mga pulong sa Dios nga kinahanglan ang mga lalaki magbaton sa ilang kaugalingong asawa, no, pangasawa sila ug mausab ang mga babae managbaton sa ilang mga bana aron sa paglikay sa temptasyon migsuon tintal sa pagpakighilawas. Ang pagpakighilawas migsuon usa ka buhat sa tao sa diha migsuon sama sa
usa ka tawo, usa ka lalaki, usa ka babae nga dili minyo maigsoon sa diha nga sila buhat maigsoon og mahitungod maigsoon sa buhat sama niining gisulti dinhi nga pagkigilawas sa diha nga dili sila minyo maigsoon. Usa ka buhat maigsoon nga ginabuhat karon sa atong panahon bisan pa sa mga batan-on maigsoon, tungod kay ang mga batan-on dili pa man pwede nga maminyo apan tungod lagi maigsoon kay sila maigsoon matintal niining mao nga buhat tungod lagi sa impluwensya maigsoon di sa social media nga ilang makita maigsoon, magsugyot kanila sa pagbuhat niining mao nga sala, no? Usa ka salaod maigsoon sa kasuguan sa Dios, ang sugo sa dili pagkigilawas nga sa diha nga ang mga tao magbuhat niini sila maigsoon nakasala sa pagkigilawas. Diha maigsoon nga ang tao sa kababae o sa kalalaki magbuhat niini nga dili o gawas maigsoon sa kaminyoon. Basta sa bersikulo 4 gitudloan kita dinhi maigsoon palayon kita nga ang matag usa kaninyo mahibalo unta-unsaon niya sa pagpangasawa diha sa kabalaan ug kadungganan. So kinahanglan maigsoon nga kun ang matag usa kinahanglan nga mahibalo sila maigsoon nga kining matanga sa buhat maigsoon usa ka salaod nga gidili gyud sa Ginoo ang pagkigilawas sa diha nga kini pagabuhaton gawas kaminyoon nga gitudloan ang matag usa nga mahibalo unta-unsaon niya sa matupa sa pagminyo o pagpangasawa matupa diha sa kabalaan ug kadungganan. So kinahanglan nga ang mga labaw na maigsoon sa mga kabatanunan atong gitambagan sila maigsoon pinaagi usab dinhi sa pulong sa Dios nga mahibalo unta sila maigsoon nga kining maong buhata alang lamang maigsoon adtong mga hingkod na nga panuigon nga andam na o angayan na maigsoon mosulod sa kaminyoon, no? Kining mao nga mga buhat samtang sila anaa pa sa bata nga panuigon, so kini maigsoon dako gyud nga bawal, no, kanila maigsoon nga magbuhat niini kay dili pa man sila pwede nga mosulod sa kaminyoon. So kinahanglan nga mahibalo sila nga ug magpaabot sila sa husto nga panahon, sa husto nga higayon nga sila mahamtong na usab maigsoon nga angyan na sila mosunod maigsoon sa mosulod sila sa salag sa kaminyoon nga pwede na sila maigsoon maminyo o makapangasawa matupa diha sa kabalaan ug kadungganan. So diha usab maigsoon sa kaminyoon dili lamang maigsoon nga ang usa ka tawo, usa ka lalaki, usa ka babae mosunod sa kaminyoon tungod niya nang mao nga buhat tungod kay ang iyang hunahuna nga angayan na siya basta kinahanglan na siya mga asawa matupad kinahanglan mahibalo usab sa matag usa maigsoon labi na sa mga magtotoo kay kini maigsoon nga sulat alang man sa mga Kristohanon una sa tanan gitudloan kita matupad mahibalo unsaon sa pagpangasawa diha sa kabalaan ug kadungganan nga ang atong pagpangasawa dili tungod kay ang atong giapas nga dunan na kitay ba pa maigsoon katungod nga magbuhat sa nyana nga buhat sa mga minyo kun dili maigsoon matupad diha sa kabalaan ug kadungganan. Kinahanglan nga ang atong pagsulod maigsoon sa kaminyoon pinaagi maigsoon sa atong pagtuo diha sa kabalaan ug kadungganan nga nahibalo kita nga aron nga dili kita makasala padayon kita nga kinabuhi sa pagkabalaan ug uban usab maigsoon ang kadungganan, no, nga atong ipakita maigsoon nga adunay kitay dignidad, no,
aduna kitay dungog. Praise God, no? Nga ang matag usa adunay pag-ila, adunay pagpakita maigsoon nga ang atong kaugalingon kung kinsa man kita alang sa mga lalaki ug babae, aduna sila'y dignidad maigsoon, aduna sila'y dungog, no? Tungod kay kung buhaton lagi maigsoon sa mga tao ang dili maigsoon ipaagi sa husto nga proseso ang kaminyoon, sama sa atong panahon karon maigsoon daghan na ang mga kabatan-unan nga mosunod maigsoon ni anang mao nga sulod sa matupang maigsoon sa panagminyo apan maigsoon magsugod maigsoon una sa tanan diha maigsoon sa sayop nga paagi sa kaminyoon tungod kay una man maigsoon ang panag-ipon, no? Pag-ipon man maigsoon. So una na nga nakasala maigsoon sa pakighilawas, aya na dayon maigsoon magsunod na ang kaminyoon. Muna kasagaran karong kadaghanan maigsoon ginahimo sa mga katawhan. Labaw na gyud maigsoon ni adtong mga hintil, no? Mga dili mga magtotoo o wala makiala sa Dios. Karon sa atong panahon daghan maigsoon ang mga live-in partners, no? Nag-live-in lang, no? Tuon nga ila nang giisip maigsoon tungod kay sa ilang pag-live-in aduna na sila mga anak. So nag-isip na sila silang kaugalingon nga minyo sila maigsoon. Ang ilang pagpuyo-puyo, no? Apan kini maigsoon dili kini mao ang kabubuton sa Dios kung atong sundon ang iyang mga sugo. Kay matupag itudloan kita nga kinahanglan unta kita mga sawa. Sa husto nga paagi matupad diya sa kabalaan ug kadungganan. Kinahanglan maigsoon diya sa panagminyo, matupad kinahanglan angayan ang lalaki ug babae nga matupad maigsoon aduna sila'y dungog sa matag usa, adunay ilang gihuptan nga kadungganan uban sa kabalaan nga kinahanglan unta maigsoon nga ang ilang panagminyo sa diha maigsoon nga wala pay nahitabo maigsoon nga panagduol sa usag-usa, no? Wala bay una-una nga buhat maigsoon nga kini ang sama lagi nining sala sa pagpakighilawas. Kinahanglan maigsoon nga sila birhin ang matag usa, no? Birhin ang lalaki, birhin usab ang babae. So ang lalaki wala makatandog ni bisan kinsa nga babae, ni ang babae usab wala moagi maigsoon ni bisan kinsa nga lalaki. So birhin sila, no? So diha makita nato maigsoon ang kabalaan o kadungganan diha sa ilang kaminyoon, sa ilang panagminyo. Diha maigsoon sa husto unsaon ang pagpangasawa maigsoon. Sa bersikulo 5, dili sa balatian sa kaulag ingon sa mga hintil nga wala makiala sa Dios. So ang pagpangasawa maigsoon alang sa mga kalakinan, ang panagminyo alang usab sa mga kabayinan, matupad dili sa balatian sa kaulag. Dili kay tungod maigsoon tawag diha sa unodnon nga kaulag usa magminyo ang tao. Kung dili matupa sa una maigsoon sa bersikulo 4 nga diha sa kabalaan o kadungganan, no? Ang pagminyo ay panagminyo maigsoon dili kay tungod sa matupabalatian sa tawhanon, unodnon nga matupa pagbati maigsoon sa kaulag ingon sa mga hintil, no? Kini ang mga hintil maigsoon giisgutan dinhi maigsoon ang mga dili magtotoo, wala makiala sa Dios. Praise God. Kay kasagara maigsoon ang wala makiala sa Dios, mga dili magtotoo, atong makita maigsoon kung unsa ang ilang mga ginabuhat, no? Kung ang tao maigsoon ignorante pa maigsoon sa pulong sa Dios, ang mga buhat maigsoon alang lamang gayud maigsoon sa tawhanon unodnon nga paagi. Mabasa nato maigsoon sa sulat sa
Epeso, sa Epeso 4, versikulo 17, busa magingon ako nga pagmatuod ni tungod sa Ginoo nga kinahanglan dili na kamo managawi ingon sa mga hintil kinsang mga panghuna-huna walay kapuslanan. So ang mga hintil may ison matupa ang ilang panghuna-huna, matupa gitawag ni ison dinhi nga walay kapuslanan. Matupa ang ilang pagpanabot ngit-ngitan sila nahimula gikan sa kinabuhi sa Dios tungod sa kaburong nga anaa kanila, tungod sa ilang kaignorante may ison. Matupa gumikan sa katig-as ilang kasing-kasing. Sila dili namubati ug mitugyan sa ilang kaugalingon sa pagpatuyang sa kaulag. So ang mga hintil gid maigsoon matupa sa ilang kaugalingon, matupa sila dili namubati daw kana bang manhid na sila maigsoon na bang sa ilang kaugalingon dili na nila mabati maigsoon, matupa mitugyan sa ilang kaugalingon sa pagpatuyang. So pagpatuyang na lang maigsoon. So paturagas na lang may isuon pagpatuyang, wala nagyoy pugong-pugong matupa sa ilang kaugalingon sa pagpatuyang sa kaulag. Dalo sa pagbuhat sa tanan matang sa kahugawan. So hakog sila may isuon sa ato pa may isuon. Sa tanang buhat sa kahugawan kini ang mga hintil. Usa mato pa dinhi may isuon kinahanglan nga ang atong kinabuhi dili sama may isuon sa mga hintil. Hallelujah. Praise God. Mato pa nga wala makiila sa Dios. Versikulo 6, balik ta mag-igsoon sa atong teksto, 1 Tesalonica 4 versikulo 6, aron walay bisan kinsa nga magalapas ug maminta sa iyang igsoon labot ni ining butanga. Kay kining tanan mga butanga panimastran na sa Ginoo, sumala sa among maligdong nga pagpasidaan kaninyo. Mato pa aron walay bisan kinsa nga magalapas ug mamintaha. So kining makalapas may igsoon mo, lagi may igsoon kini ang pagsupak, no, usahay sa unsa ang sugo sa Dios mo kana mison nga makalapas ang tao ug matupa og makapamintaha na bang makahimo maigsoon nga mabintahaan ang uban, no. Matupamintaha sa iyang igsoon. Hallelujah. So muni ang paagi labot ni ining mga butanga. So adunay mga paglapas ug pamintaha matupa labot ining mga butanga kini may isuon ang may tungod sa sala, no, sa pagpakighilawas. Ug matupa kay kining tanang mga butanga panimastran na sa Ginoo. So aduna usay balos may isuon ng Ginoo. Adunay paghukom ang Dios may isuon ining maong mga buhata kung kini buhaton sa mga tao, no. Usa kinahanglan may isuon kitang mga katawhan sa Dios, kitang mga Kristiyano mahibalo kita may isuon kung unsa ang paagi matupa unsaon ang pagpangasawa, matupa diha sa pagkabalaan, matupa kabalaan ug kadungganan. Ug matupa dili sa balatian sa kaulag ingon sa mga hintil, dili nga matupa sama sa balatian sa mga dili magtotoo. Ang ilang pagbati may isuon matupa nagpatuyang lang diha sa kaulag ug kahugawan sa atong gibasa sa Epeso 4:17, 18, diin may isuon nagisgot kabahin may isuon sa buhat nga dili maayo sa Epeso 4:19, sila dili mobati mitugyan silang kaugalingon sa pagpatuyang sa kaulag dalo sa pagbuhat sa nangmatang sa kahugawan kini ang mga hintil. Praise God. Versikulo 7. Hallelujah. Kaya ang Dios wala magtawag kanato alang sa kahugawan kundi sa kabalaanon. Praise God. Hallelujah. Mato pa kitang mga katawan si Dios, kitang mga Kristiyano gitawag kita sa Dios migsoon. Mato pa wala siya magtawag kanato diha sa kahugawan. So, kundi sa kabalaanon. So siya nagtawag kanato migsoon diha gyud sa pagkabalaan migsoon. Dili niya pasagdan migsoon nga ang mga katawhan magpabilin diha sa kahugaw. Musa nga kinahanglan mo gawas kita migsoon, mo pahalayo kita, mulikay kita migsoon sa buhat sa kahugawan, no. Hallelujah. Versikulo 8, busa bisan kinsa nga magasalikoy niini wala magasalikoy sa tao kundi sa Dios nga naghatag sa iyang Espiritu Santo kaninyo. Praise God. Katapusan migsoon versikulo 8. Busa mato pa dinhi migsoon busa bisan kinsa nga magasalikoy niini
wala magasalikuy sa tao kung dili sa Dios nga naghatag sing Espiritu Santo. So sa ato kuno nga pagsalikuy migsuon ko atong isalikuy kini ang mga sugo gikan sa Dios, mga pagtudlo, mga pagtulun-an nga unsaon nato migsuon sa pagbuhat nga kinahanglan mahibalo kita unsaon sa pagkinabuhi nga makalingkawas kita migsuon gikan sa pagpakigilawas o ang sugo mahitungod usab migsuon unsaon nato nga sa pag kinabuhi nga makapahimuot sa Ginoo o nga unsaon nato migsuon sa pagbuhat kung kita man migsuon mga anaa mosulod sa kaminyoon sa pagpangasawa matupad sa kabalaan o sa kadungganan. Ug mato pa busa bisan kinsa bersikulo 8 busa bisan kinsa nga magasalikuy niini. So kung ato kining isalikuy ato kini migsuon dili tumanon kung ato kining suwayon o atong supakon wala magsalikuy sa tao, wala kita mosalikuy migsuon sa mga tao nga nagtudlo sa pulong sa Dios sama kang Apostol Pablo o sa mga uban pang mga magtutudlo nga gigamit sa Dios sa atong panahon karon sa baka sa mga pastor o magtutudlo, mga magwali, wala kita magsalikuy kung dili migsuon wala magsalikoy sa tao kung dili sa Dios nga naghatag sing Espiritu Santo kaninyo. So sa diya nga atong supakon, atong suwayon maigsoon, atong isalikoy, dili nato paminawon maigsoon, dili nato tumanon ang mga pulong sa Dios. Sama nining atong ginatun-an karon maigsoon. Matuba wala nato isalikoy ang tao, wala nato isalikoy ang mga nagatudlo sa pulong sa Dios. Kung dili sa Dios nga naghatag sa iyang Espiritu Santo kaninyo. Ang atong gisalikoy gid migsoon mao ang Dios nga mato pa naghatag sa iyang Espiritu Santo kanato. Hallelujah sa matag usa. Praise God. Ang Espiritu Santo sa Dios mao siya migsuon hallelujah ang gihatag sa Dios sa matag usa kanato. Tungod kay mao man kini ang iyang gasa nga iyang gisaad sa matag usa nga magadawat migsuon sa iyang ngalan, makadawat sa kapasayloan sa mga sala sa diha migsuon nga nituog kita naghinulsol kita nidawat kita sa bautismo sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo sa buhat 2:38-39 madawat usab nato ang gasang Espiritu Santo. Busa sa diha migsuon nga ang gasang Espiritu Santo nga niya kanato migsuon nagapuyo kanato sa atong tagsa ka kasing-kasing sa atong tagsa ka kinabuhi. Ang Dios migsuon sa diha nga atong isalikoy ang mga pulong sa Dios maigsoon. Hallelujah. Ang mga pagtudlo, mga pagtulun-an, kasuguan sa Dios maigsoon. Ang ginatudlo maigsoon sama kanila ni Apostol Pablo. Ang ginatudlo maigsoon sa mga magwali, mga magtutudlo o mga pastor maigsoon. Sa atong pagsalikoy ini maigsoon, dili nato gisalikoy ang mga tao nga nagatudlo. Kung dili maigsoon, ang atong gisalikoy mao gid ang Dios nga mato pa naghatag siyang Espiritu Santo sa matag usa kanato. Busa gikinahanglan nato maigsoon ang pagkahibalo, ang pagkakat-on gyud maigsoon kung unsa ang kabubuton sa Dios pinaagi sa atong pagsunod, pinaagi sa atong pagtuman sa iyang mga pulong. Unsaon nato pagkinabuhi maigsoon diya sa iyang kabubuton nga kita maigsoon magkinabuhi nga makapahimuot maigsoon sa atong Ginoong Dios pinaagi sa pagsunod maigsoon sa pagbuhat unsa maigsoon ang gitugon kanato unsa ang gihatag kanato maigsoon nga mga pulong sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Jesucristo. Praise God. Mato pa kay kita maingon nga kamo nagpakat-on man gikan kanamo unsaon sa pagkinabuhi ug pagpahimuot sa Dios. Praise God. Hallelujah. Mato pa ni Apostol Pablo versikulo 1 ug sa versikulo 3 maigsoon kay ang pagbuot sa Dios mao kini ang inyong pagkabinalaan. So ang pagbuot sa Dios maigsoon nga kita gyud maigsoon magkinabuhi nga balaan. Praise God. Hallelujah. Ug mato pa nga kamo managlikay sa pagpakigilawas. Mulikay gyud kita maigsoon sa buhat sa pagpakigilawas alang sa mga wala pa maigsoon
mosulod sa kaminyoon, kinahanglan nga likihan gid maigsoon ang buhat sa pagpakigilawas. Bisan pa sa mga minyo na maigsoon, kinahanglan mahibalo usab kita unsaon sa paglikay sa mao usab nga buhat, unsaon sa pagbatok ni nimong tentasyon nga karon sa atong panahon maigsoon. Kasagaran daghan mga katawhan nga nakasala sa mao nga mga buhat maigsoon, bisan pa kanila nga nagpatawag nga mga Kristohanon, daghan nakasala maigsoon nining maong mga buhat sa pagpakigilawas, buhat sa pagpanapaw, diin taliwala maigsoon nga sila nahibalo na sa unta maigsoon unsa ang mga sugo sa Dios sa pagdili sa mga katawhan sa Dios, sa pagpakasala sama nining pagpakigilawas o uban niya maigsoon ang pagpanapaw. Busa kinahanglan nato maigsoon ang kanunay pagkamainampuon diya sa Ginoo, ang pag-ampo nato sa tanang panahon matupad sa Ginoo, pag-ampo kamo aron dili ka madalinas ngadto sa panulay. Kinahanglan maigsoon ang usa nga sekreto aron kita maigsoon atong madaog, mabatukan nato maigsoon ang tentasyon sama sa pagpakigilawas o pagpanapaw. Kinahanglan kita kanunay magmainampuon, mag-ampo sa kanunay. Kay mo kini maigsoon nga ang atong pag-ampo di sa Ginoo mao ang atong kanunay nga komunikasyon kaniya, ug siya magahatag kanato og kusog kalig-on sa pagbatok sa bisan unsa mga pagsulay, mga tentasyon nga modangat sa atong tagsa kinabuhi. Atong hinumduman nga kanunay maigsoon ang atong kaaway, ang yawa, matupa sama siya sa leon nga nagangulog, nga nagalibot-libot o nangita sa iyang matukob. O matupa gitudloan sab kita sa mga pulong sa Dios sa pagsukol kaniya. Matupa suklan nato ang yawa aron siya mokaratil pagdalagan gikan kanato. Suklan nato siya pinaagi maigsoon sa pulong sa Dios. Hallelujah. Dili nato madaog si Satanas, ang yawa pinaagi sa atong kaugalingon nga kahibalo, kaugalingon nga kaalam, kaugalingon nga kusog, tungod kay ato siyang kaaway maigsoon sa espirituhanon nga paagi maigsoon. Siya kanunay nato nga kabatok sa tanang higayon, tanang panahon maigsoon. Hallelujah. Ug ang kaaway nga si Satanas kanunay nato siyang makita maigsoon nga nagapanglihok maigsoon sa atong palibot diya sa espirituhanon nga paagi. Diin makita nato unsa ang urog, unsa ang mga uso dinhi sa kalibutan nga maoy magaganoy sa tao, magaguyod sa tao ngadto sa tentasyon aron ang tao makasala sama nining buhat sa sala sa pagpakigilawas o pagpanapaw. Praise God. Dalagon ang Dios maigsoon sa iyang mga pulong hinautang matag usa nakakabot o dugang na usab nga kahibalo o kaalam nga espirituhanon pinaagi sa mga pulong sa Dios karon nga atong ginatambitan, ang atong ginatun-an ang kinabuhi nga makapahimuot sa Dios, ug atong gitun-an ang sulat ni Apostol Pablo sa mga kaigsoonang Kristohanon sa mga taga Tesalonica sa 1 Tesalonica kapitulo 4 1 paingon sa 8. Praise God. Nga nagtudlo ka nato unsaon sa paglikay diha sa pagpakigilawas. Kitang mga katawhan sa Dios, kitang mga anak sa Dios, kita nga anaa sulod sa iyang iglesia. Kinahanglan mahibalo kita unsaon sa pagkinabuhi diha sa pagkabalaan, unsaon sa pagpahimuot sa atong Ginoong Hesukristo sa atong pagkinabuhi kanunay nga pagpahimuot kaniya sa atong Ginoong Dios. Dalagon ang Dios maigsoon ang Dios magapanlain kanatong tanan o hinaut ang matag usa padayon kita maigsoon magtuon padayon sa pag susi maigsoon sa pulong sa Dios sa balaang kasulatan kay pinaagi ni maigsoon magadugang ang atong kaalam kay balong espirituhanon sa padayon nato nga pagtuon sa mga pulong. Ug kini usa maghatag kanatong dugang kadasig kalig-on sa atong padayon nga pagtuo pagpanalagad kaniya samtang magapaabot kita sa iyang pagbalik. Dalagan ang Dios magapanalangin kanatong tanan ug daghang salamat.